Karong kagabi on ang atong hisgutan dinhi usa ka sa atong miagi nga mga uh, lecture niining milabay nga tulo ka eh Duha ka gabi kagabi, rather atong gisgutan ang pito ka timbre konsilyo nga nasuwat sa pinadayag kapitulo 6. Ako namong gisuginlan nga ang seven seals recorded in Revelation 6 usa ka na ka maka hon nga tagna gipakita sa Dios kang apostol San Juan pinaagi ang mahitabo sa pundok sa katawhan sa Dios gikan sa panahon sa mga apostolis dayong kayab ni Kristo paingon sa langit hangtod yun sa iyang pagpadayag. O so far sa milabayang doon kagabi, na isgutan nato ang unang upat ka mga timbre sa pinadayag sa Ang upat ka mga kabayo, nga lain, -lain o kulur. Ang puti nagsimbolo sa iglesia nga mogi gitalikda ni Kristo o gipakatag sa mga apostolis dito sa Imperius Roma nga mao ang baluarte sa ilang lugar dayong kayab ni Kristo. Ang puti nagsimbolo sa kaputli sa pagtulunan ni Kristo nga maupoy giwalis mga tinunan o mga apostol. Apan human sa period sa puti nga iglesia nga nagrepresent sa tuig 31 AD to 180, misunod ang pula nga kabayo kansang nagsakay nagdalag espada. Nasabta na sad nato ang kahulugan ni Ana simbolikan hon nga paghulagway sa panahon nga ang iglesia nga bagong mitubo o bagong midaghan gi upos kung gi uh, gilutos sa paganong Roma diin dito magsugod o lukop ang ibanghilyo simbolo sa pula mao o simbolo sa espada mao ang pagpanlutos sa mga paganong kristyano sa mga Kristohanon nga misunod kang Kristo og sa mga tinunan. Apan wala sad magdugay ang simbolo sa pulang kabayo kutub sa 313 AD kay mipuli ang itom nga kabayo. Ap, ato na sang nasabtan nga simbolo kadto sa panahon nga ang iglesia Nag-anam siyang tubo og milukop sa Roman Empire apan ni Anang Panahona, Nasudlan ang pundok sa Dios sa mga katawahan nga matawag natog hilaw. Kristiyano ang pag-angko nila sa ilang kaugalingon apan nagdominar pa diha kanila ang mga tradisyon sa pagano. Labi na ang nangulo sa imperyo ni anang panahon nga si Constantino ang bantugan. Gipasiugdahan niya pagpasulod sa iglesia ang mga an nga moakomodar sa mga pagtulunan sa pagano. Maayo ang iyang tuyo. Kaya ang iyang tuyo mauman nga aron sa yun dawaton ang kristyanismo sa mga pagano, ang mga tradisyon ng pagano ilalamang hatagag ngalan ng mga kristyano. Sa to pa sa yun, ning ambit ang kristyano sa doktrinas pagano ning ambit pud ang pagano sa doktrinas Kristiyano ug niana nga panahon nagsugod ang pagkadaghan sa mga tao nga murag nasagol na sa ilang pagkinabuhi ang paganismo o Kristyanismo. na ang panahon sa itum nga kabayo. Apan atong nasabtan nga wa mulungtan ang panahon sa itum nga kabayo kay kutubraman kini sa 538 AD Mao'y sa atong mga komentarista o mga naghatag o kahulugan sa mga propesya o mipuli ang luspad nga kabayo ang ikaupat. Ang ikaupat nga kabayo nga luspad nagsimbolo di ay sa kristyanismo nga ning samot na siyag sanay sa kalibutan apan sa aning nga panahon sa kapinugos kalibo katuig katuigan ning lukop ang kristyanismo na wala sa iyang insaktong dapit ang balaang kasulatan. Kay ang mga tao misunod na lamang sa gisuti sa kagamhanan nga gikabay sad sa relihiyon. So, munay panaghiusa sa religion and the state or pangagamhanan o sa pagtulunan apan ang mga taong naglingkod sa pangagamhanan, pulo sila ilalom sa mando o sa blessing o sa influensya sa mga tawo nga nangulo sa simbahan. Mauna ang representation sa iglesia nga gihulagway sa luspad nga kabayo. Grabe sa nagsugod sa nianang panahuna ang hilabihan nga pagpanlutos o niining panahuna sukwahi so, sa panluto sa puwang kabayo diin ang mga Kristiyano giluto sa mga paganong Romanhon niining ining panahona ang mga Kristiyano gilutos na sa isig ka Kristiyano kay duha naman ka klase ang Kristiyano ang Kristiyano nga mipalabon pagsunod sa Biblia o ang Kristiyano nga ilang gipasulabi ang gisulti sa kombinasyon sa kagamhanan ug sa relihiyon nga milukop ug midako gayon ang tradisyon ibabaw sa Biblia. Tungod ni ana nahitabo ang persecution, ang wala motamod sa combined rule of government and religion maangataw sila nga gilutos ni anang panahon sa luspad nga kabayo. Karon higala, anhi kita sa pagpadayon ni aning ikalima katimri. Mabasa kini diha sa pinadayag sais bersikulo 9 ug 10 on gyapon ako si Brother Chris nga moari diri kay atong ipabasa kaniya ang pinadayag sais bersikulo 9 ug ang pagbukhad kun pag-abli sa kurdiro si Ginoong Yesus sa silyo kun timri sa ikalima nga timri diha sa sinulat nga gibuklad sa tubangan ni Apostol Juan sa iyang pananaw. Basahon nato pinadayag says noybi og Og sa pagbukhad niya sa ikalimang timri, nakita ko sa ilalom sa halaran diin ang mga kalag sa gipamatay tungod sa pulong sa Dios og sa pagpanghimatuod. Og sila managsinggit sa makusog nga tingog o magaingon o labawang magbubuot nga Balaan o tinood unsabah kadugay ang dili nimo paghukom sa mga nagapuyo sayuta, yuta o magapanimalos batok kanila. na uh, naputol ang atong tekstong mga kisaonan. Anyway, uh, ang gihulagway sa Pinadaya Kapitulo 9, 6, versikulo 9, ang ikalima katimre. Dili na mga kabayo, apan ang gipakita kang isp, Apostol Juan, mga kalag sa mga taong nagilutos. gilutos. Tingaling uban ninyo maghuna-huna na agdi ay kalag. Kay kini sumala din he na nagsinggit man sila sa makusog tingog ngadto sa makagagaho mga Dios nga nag-ingon kanus pa manimo sugdi ang pagpanimalos alang kanamo ang buti pasabot ini ang gipanglutos nga mga tao Muragang ilan dugo, misinggit nga to si Diyos. Imuram pasagdan ba kami nga ihawun tungod sa among pagbarog sa si kamatuoran ang uban mga pangutana na agday Biblia Pastor nga ang mga kalag ang mga patay doon ay kalag na nagsinggit higala ako muntung ana natay topic para ni ini, ini ni na ibilin nga pila kagabi eh. pero ni takna aku na ako kamong sugin balik mo nga to sa Hinesis Kapitulo uh, 4 Bakit aninyo dito ang istorya kalabot sa kang kain o kang abil? Diin ang maguwang nga si kain, nagdalaghalad sa Dios nga dili sumala sa si kabubuton sa Dios. Apan si abil, nagdala sa bughalad sa nga gituman gyud niya ang gipangayo sa Dios nga halad. Tungod niini ang tao nga mihalad nga sa iyang kabubuton si kain nasuko si ang manghod nga mihalad sumalas kabubuton sa Dios. Ako na lang sa inyo nitong mialabay nga gabi. Eh. Ang kasaysayan sa relihiyosong panglutos. Mga tao nga biyaan sa espiritu sa Dios makahimo sa butang nga di gyud angayan himuon sa tumutuo ang pagpatay og isig di himo Gihimo kana ni kain ang tumutuo nga ning alagad sumala sa iyang gusto. Representasyon si Cain. Sa mga tao nga miabot sa kasaysayan sa kalibutan, nga mupadayon lag simba apan dili musunod unsay gisulti sa Dios sa laing bahin ang nagsunod Sagisulti sa gisulti sa Dios nga mao si Abel nahimong sintro sa iyang kapungot og kasuko busa sa record sa kasaysayan gipatay ni Cain si Abel ang iyang manghod. Ug basahon ninyo pagpadayon ang maong istorya, na ay panahon nga ang Dios nangita sa magsuon og sa nakita niya si Cain, manay subay sa Genesis kapitulo 4, utana ang Dios hay man di ay, ang imong igsuon. Og ang igsuon nga dunay guilty conscience. Niingon, magbalantay bago na sa akong isoon, inay nga magpakita siya kahasol siya ang tanlag, gitubag na noo, hinoon niya ang ginoo, am I my brother's keeper? apa ang pangutana sa Dios kaniya daw sama lamang sa pagsudya. Wala malilong sa akong pagtanaw kain ang imong gihimo. Busa, may tiksto ang Biblia sa inisig nga nag-ingon. Og, ang dugo sa imong igsoon mituaw nga kanako man ma ma magpasabot mo nga ang dugo misulti sa Dios mo punay gikuha ni ining mga tawo nga ona nga ang kalag sa mga taong nga gipanglutos ni singgits Ginoo kanus apa manimo mi ipanimalos dili simbolikanhon kana nga pinulungan nga ang buot ni ana ipasabot wala malilong sa pananaw sa Dios ang gihimo sa mga manlulutos ngadto's ilang gilutos busa ang timbre konsilio numero 5 nakita ni Juan nga ang mga gipang gipanglutos ang ilang dugo ni abot sa langit ug daw samas nagaingon hangtod kanus aman minimo ipanimalos ug ang tubag sa Dios hamubo na lamang nga panahon maunay nakita ni Juan sa ikalima katimri. Higala ang linutosay nga naitabo sulod sa kapin sa uskalibo katuig wala malilong sa mata sa Dios. Ang mga martir nga gisunog sa tubangan sa katilingban tungod lamang sa pagdili sa state religion, government and religion combine sa ilang pagdili sa mga tao o ang uban gani nining matawhana milalin in taon paingon sa dapit ng wapa kaayoy tao sa Mas Amerika misakay silang barko gikan sa Europa sa London paingon sa England sakay sa Mayflower ni atong 17th century o misugod sila sa pundok sa mga tao diris Amerika nga dunay kagawasan sa relihiyon Muna ang pagsugod sa demokrasya sa Amerika na wanay gobyerno nga mulus lutos og tao tungod sa iyang gituuhan diha na magsugod ang maong American colony ni atong 17th century sa United States of America. Apan higala niabot ang panahon. Matod pa dinhi eh, pasaha kung mabasa pa na nimo Chris. Makuha pa na nimo. <laughs> din dinhi. Eh. Ang gitawag Og irihis ang mga tao na nagipang lutos. Mao ang mga tao nga wala sa pagdili sa gobyerno og sa relihiyon Og pagsunod sa tradisyon nga giimpusar sa state religion. Mao na sa Pinadayag Kapitologis. Og atong tanahon ang misunod ni Ana, ang atiksto ni Anna. Nagsaad ang Dios kanila nga hamubo lamang ang panahon sa ilang pagantos. Nga sa ato pa, muabot ra ang panahon nga ipanimalos sa Dios ang gipanlutos kay ang mga taong na naglutos makatilaw man sa silot sa Dios. By the way, kung padayon nato ang pagtuon, dili hinuon na naapil ni ining atong series karon na sumpay diha sa pinadayag 15 o 16 sa diyang gibuk-buk sa Dios ang katapusang pito kahampak. Simbolikan hon nga ang silot sa Dios gipadanga taniya sa mga tao diri syuta nga milutos sa mga matinumanon. Apan atong padayonon mga diri na kita karon sa ikaunom nga timbre. Ang ikalima ka timbre ay ninyo kalimti ang mga taong gipamatay simbolikan hon nga nag-ingon sa Dios Ginoo hangtod kanus ama linutosay apan nitubag ang Dios hamubo na lamang nga panahon padayon nato ang timbre numero 6 nga mabasa sa pinadayag kapitulo 6 versikulo 12 Sa 13 sa pagabli sa ikaonom ka timbre nahitabo ang usa ka dakong linog basahon nato ni kining maong linog ma nahitabo didto sa Lisbon Portugal kaniad tung Nobembre 1755 og na record ingon nga usa kalabing kusog nga linog nga nakadaot sa labihan kadako nga bahin sa Europa Hinumdumi ang ikalimang timbre nagrepresentar sa katuigan gikan sa mga 1400 hangtod sa mga 1700 Symbolically, ang mga events ni Anang Panahona, nagpadayon ang persecution. Muna, ang ni Anang Panahona, may mga reformers nga gipangsunog, ug may mga tao nga mituman sa Dios nga milalin gikan sa Europa, mibalhin paingon sa Amerika. Ni Anang ang katuigan, apan ang misunod nga period sa iglesia, ang nga timbre mao ang period gikan sa 1700s hangtod sa dapit sa mga 1800s. Atong basahon ang versikulo 12. Og sa pagbukhad niya sa ikaunong nga timri, mitanaw ako og ani karon, miabot ang usa kadakong linog, og ang adlaw na himong maitom ingon sa panapton nga hinimog maitom nga balahibo. Ang tibuok ok, nga bulan, nahimong daw dugo. Ato nang gisgutan ka ganina, batao na itong versikulo 13. Eh? O ang mga bituon sa langit na nga tagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higira sa diha nga gikosokoso kusokosoho koso na kini sa makusog nga hangin. Higala, tumduma, ingon ini ang talanaon, nagtanaw pa ni ini si Juan. Pagkakita ni Juan ang iyang nakita, gibuklad sa kurdiro, pinagis liabi diya sa ang kamot, ang ikaunom nga timbre. Pag-abli sa ikaunom nga timbre, ang nahanyag sa pananaon ni Juan, mao ang usakadakong linog. O, ato na isgutan din he, nga ang maong linog, mao ang nahitabo dito sa Lisbon, Portugal, kani atong Nobembre 1, 1755. nganong nung nahibaw man may linog nga nagsimbolos katumanan sa ikaunom nga timbre. tungod kay nagsunod-sunod ang hitabo nga ginganlan sa pinadayeg sa 12 og 13 unang nahitabo ang dakong linog actually kun imo yung subayon ang mga linog sa kasaysayan na ay daghang dagkong linog nga linibupod ang mga taong nangamatay o ang destruksyon ni ini sa sibilisasyon dako apan ang Lisbon Portugal earthquake ang Lisbon dili man na moy kapital sa Port, uh, ang Lisbon kapital kana sa Portugal mao nay sentro sa ining pa ang gingala nila epicenter diha ang sentro sa linog apan ang mga kasaysayan nga nag-record sa mga nanghitabo kani adto nag-ingon nga ang gikusgon sa maong linog miabot og 1500 ka milyas palibot sa ato pa tibuok Europa ang naapiktahan diha ang epicenter sa Lisbon Portugal apa nang iyang naapiktahan daw halos tibuok Europa nga ang namatay ni ining panahon na kapin sa 60,000 ka mga tao o ang destruksyon ni ini sa mga dagkong gambalay sa dagkong sibilisasyon hilabihan ang mga maghuhubad sa Biblia ang mga Bible commentarista o Bible scholars United ang labing daghan kanila sa pag-interpret sa pinadayag 6 versikulo 12 na ang maong dakong linog sa Lisbon, Portugal, simbolo sa pag-abli sa ikaunom nga timre. Nga naman, kay sa versikulo 13, ato namang nakitaan, human sa dakong linog, nag-ingon sa 12, Pagbukad niya sa ikaunom nga timri mitanaw, kung ania karon may abot ang sakda kong linog. Ang sunod ni ana nga naitabo, ang adlaw na himong itum ingon sa panapton nga hinimog maitum nga balhibo ang tibuok ng baulan na himong daw dugo. Nakuha ninyo ang pinulungan. Nagsunod ang linog nga dako sa mangit-ngit nga adlaw og sa pagpuwa sa buwan. Versikulo 12 na. Abin ninyo, ang linog na hitabo sa Nobyembre 1755. Nahibalumog kanos sa panahona, ka na hitabo ang pagngit-ngit sa adlaw nga wa nagud mahitabo pa ug ato rag panahon na hitabo kana ni atong Mayo 19 1780. 25 years gikan sa Lisbon Portugal earthquake 25 ang years ang milabay natuman ang laing bahin sa pinadaig sa bersikulo 12. Ang pagngitngit sa atong kalibutan kay kini nga eclipse na record kini diha sa mga history books nga wala pa mahitabo sukan ug wa na pud mausab say bot pasabot kausara na hitabo sa kasaysayan sa kalibutan nga may kangitngit nga eclipse nga sama ni ini kay sumala sa sugilanon nga record sa mga panid sa kasaysayan alas nuybi pa sa buntag igo palang mi lusad ang mga manok aron sa pag uh, panuka igo pa lang nakatugway ang mga mag-uuma sa ilang mga binuhi sa mas mga baka o mga karniro alas nuybi pa sa buntag sayo mingit-ngit ang kalibutan sa kangit-ngit nga dili ordinaryo. Kitang tanan, nakakita na mag-eclipse, di ba? Nakaagi na ta tanan, ana eclipse. Apa na eclipse, ang atong nahibawaan, kadyut region kaayo, agani o sa kaminoto, o sa itraintara ka segundo, nga ang atong buwan, musalipon sa adlaw. Unya, pagsalipon sa buwan sa adlaw, nan ang siga sa adlaw, dili kaayo pariha kakusog mungit-ngit pod pero ngit-ngit nga murag hapon nga naman dako manggod ang adlaw kaysa buwan busag musalipod ang buwan gamay ra sa adlaw ang masalipdan may ngit-ngit man sa kalibutan pero lumalabay sa mubo lamang nga panahon either 30 segundos or taas-taas duha -taas, ka minuto pero kining nahitabo sa Mayo 19 1780 ang record sa mga history books nag-ingon nga midangat kining maong kangitngit sa pipila ka oras murag nihunong ang adlaw nihunong ang buwan unya ang buwan nga mas gamay kaysa adlaw mi tibok ug tabon sa tibok adlaw imposible mana mo record sa history books an unprecedented kind of darkening of the sun. Mingit ngit ang adlaw nga wa yun mahitabo sukad wa na po inausab nga sama ni ato muna ang mga Bible komentarista nag-ingon katumanan lang gina sa pinadayag size versikulo 12 nga human sa dakong linog sa 1755 25 years later nahitabo ang dakong kangitngit na hilabi ang itngita kay gani gidescribe sa ubang mga history books nga ang kangitngit grabe gyud kay bisag butangan imong patil nga puti ang tubangan sa imong mata maglisod ka pagkakita grabing kangitngita Lanit ra nga ngit Now, may lain pang tipik ang maong bersikulo sa pinadayang uh, pinadayag kapitulo 12. Unsa sa giingon di ang lain tipik, gawa sa pangit-ngit sa adlaw na ang gingalan diha nga uh, pagpuwa sa buwan. Nakitaan ninyo ang maong teksto? Pagpuwa sa buwan. Now, Ang tibuok nga bula na himong daw dugo. Kanang Mayo 19, 1780, iskinjul kana na nga ang bulan takdul. Hinundumi ha? Buntag sa sa Mayo 19, ang mga manok mi lusan, ang mga maguuma uma mi tugway sa ilang mga binuhi, apan banda alas nuibi mikalit kalit ugnit-ngit, ug ang kangit-ngit og ug pipila ka oras. Paglabay sa pipila ka oras dili gyud ordinaryo nga klase sa eclipse anang gabi takdul unta ang bulan apan sa paglugwa sa bulan nakita sa mga tawo nga ang bulan hilabihan kapwa O sa ka tanan ng aon nga wa pasab mahitabo sukad ug wa na mausab now sa atong kapanahonan karon dunay panahon nga ang TV musulti na to. Ugma tanaw mo sa langit kay makita ninyo nga ang buwan dili na sinaw nga hilo sa mas gamay nga hayag. Tanaw ninyo puwa ang buwan. Naana, ubay-ubay na na akong nagihan. Ang di nako ka makapila pero sa maka uh, sobra na tingali sa upat or lima ka higayon nga Gitan out tuod nato sa gawas ipakita pud sa TV ibutang pud sa newspaper gipicturan ang buwan nga puwa dili apan ang kapua sa buwan ni aning Mayo 19, 1780, extraordinary. Kay mura magkapua sa dugo, dili man murag igo lang na orange gamay ang yelo. Sa mas makita nato to ni ining nilag blood moon sa pagkakaron. Sa ato pa higala, igo lang yun, gipasabot ka nato sa Diyos, na anak kita, may atong panahon na, 1780, 1755, na kita sa katuigan, sa katumanan, sa ikaunom nga timri. Now, may lain pang tipik ang ikaunom nga timri. Versikulo 13. Basaha ko no, Chris. O ang mga bituon sa langit na nga tagak sa yuta, maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higira sa diha nga kusukusuhu na kini sa makusog nga hangin. Now, ang mga shooting star, kana mga bituon nga matagak. Ambot og pipila ninyo dire ang wa na, ana ako kadaghan ako kakita ni anak. Kay kung mutanaw ako langit nga limpyong langit, da ang kabituonan way dampog. Panahon sa kagabi yun, umupulaw ka, mugawas ka, naagay panahon nga sa imong pagtutok, naagay panahon nga mukalit na ay kidlap sa langit nga murag ning sutoy, tsh, ning lupad, bituon. Ginganla na sila sa in English o meteorites or shooting stars. Kanang shooting stars kun meteorites or ginganlan na asteroids, mo na term nga gigamit sa in English nga pinulungan, mga tipaka kana sa lain-lain nga heavenly bodies samas atong buwan, samas ubang planeta, tipaka ba? nga nabuwag sa aksis sa iyang gravity unya milupad sa kapunaw-punawan sa hilabihan ka kusog tungod kay milupad man sa kapunaw-punawan nga hilabihan ka kusog ang makita nato sa atong walay teleskopyo nga mata murag nagkalayo shooting star ang ngalan ana dili na siya uh, extraordinary, mahitabo gina kay scientific man ang shooting stars. fragments of heavenly bodies that fly without control ang ilang speed tungod sa friction ni ana sa ilang agihan nga dapit mura pug nagkalayo. pareha ni ana ang inyong gunitan ng fireworks og magbag-on ang uban ninyo nakakita mani ni ana say magunit ang mga bata og uh, tukog unya ilang duslitan ang tumoy niya manghug nang mabituon nga aon. Iwan ana now ang shooting stars kung asteroids, kung meteorites, Ordinaryo na. Kada, kada gabi na ana, us kagabi na upat. Ang mga scientist nag-ingon nga, ang bulan sa Nobyembre maugi na ang pinakadaghan o bitoon nga mahulog sa kada tuig. Bulan sa ni ining panahon na higala, dili kay usa duha tulo kabuok ang ilang nakita nga may ulan sa langit sa magyud ang langit og giuyog sa magyus gigunitan sa mga bata nga fireworks panahon sa bagong tuig nga ang pagpangatagak sa bituon pariha gyud sa imong makita hilabihang kadaghan apan ni anang panahon na dili pud kay pinalang ka segundo pila lang ka minuto It was three to four hours, upat ka oras, miulan ang langit, unsa'y gidescribe sa pinadayag, Kapitulo 3, si Bir, uh, 6, Versikulo 3. Si. Basahon nato ang pag-usap. O, sige. O, ang mga bituon sa langit, na nga tagak sa yuta, maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat, sa kahoy nga higira, sa diha nga kusukusuhu na kini, sa makusug nga hangin. Kanos amanin na hitabo? nga kausara mampod ni nahitabo, nahitabo ka na hitabo wa na mampud mausab na hitabo kana ni atong November 13, 1833. Nakita ninyo ang pagsunod-sunod sa mga hitabo. Versikulo 12 sa Pinagsadiag says nag-ingon og sa pag-abli sa ika nga timri na hitabo ang dakong linog. Ug nahibawa na mao mauna ang linog sa Lisbon, Portugal sa November 1, 1755. Ang misunod nga bahin sa teksto nag-ingon, ug Ang adlaw na himong itum daw sama sa balhibong maitum. Kanos anahitabo, May 19, 1780, nagsunod ra ug ang bulan mahimong pula daw samas mas dugo. Versikulo si Rana, tulo ka buok ang gipakita niya nga celestial science. mga ilhanan nga nahitabo sa langit nga na, nagpailas mga tao ni ana mo sa panahon sa ikaunom nga timbre. Linog nga makusog, mingit-ngit ang adlaw, na puwa ang buwan, og ang bersikulo nag-ingon o ang bituon na nga tagak sama sa mga bungang luyat sa kahong higira nga giuyog. Kamuha mo ka kitag kahong higira. Kami nga kadaghan na ka, nagbalik-balik na sa Israel nakakita kami. Mura na siya og kahoy nga ang iyang bunga murag lumboy. Figs. Ngingan na siya og fig tree ang iyahang kahoy murag uh, bunga murag lumboy apan ay panahon nga hangino na gani na mga tagakra ang mga bunga magpasa do nas punuan Marih, ma papareha po diri sa atong mga pangkutkuton ang mga lumboy sa mga kabog mga tagak apan kini nga talan-aon dili ni ordinaryo nga no man kausara man pod ni nahitabo November 3, 1833 53 years gikan sa 1780 nagsunod ra gyud walay os kagatos katuig ang paghitabo sa tulo ka dagko uh, ka dagkong hitabo nga gisgutan sa pinadayag size 12 ug 13 ang dakong linog ang pagngitngit sa adlaw ang pagkapuwa sa buwan o ang pagpangahulog sa mga bitoon nga may kabat ug, upat ka oras ug dili kay ginatus lamang linibu nga ang mga taong na nagtanaw ni ini dito sa Amerika nga bahin misinggit mao na ni ang katapusan sa kalibutan ah nakuyawan sila kay sa bersikulo 14 mabasa ni mo si basa ang sunod nga hitabo sa ekonom katimbre mao ang pagbalik ni Jesus mabasa ang maong tulukibong hitabo sa pinaday 14 Asayes 14.17 Naninggit ang mga dautan aron tumpagan sila sa mga pangpangog bato kay wala may makapugong sa paghukom sa Dios. Basahon nato ang pinadayag 6 bersikulo 14. Ang langit, ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran ug kapuloan nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. O niya, ang mga hari sayuta yuta, og ang mga kadakuan o ang mga hiniral, ug ang mga dato, o ang mga kusgan, o ang mga matag-usa, o lipon o taong gawas, mitago sa langob sa mga pangpang sa kabukiran. O manag-ingon ngad kabukiran o sa kapangpangan, tumpagi kami, sumala o tabuni kami, gikan sa naong sa nagalingkod sa trono, o gikan sa kapungot sa kordero, kay inig kay inahi na ang dakong adlaw sa ilang kapungot o kinsabay arang makabangbang nini. Okay, atong gisgutan ka ganina. Pag-abli sa ikaunom nga timre. Ingon na Biblia, nahitabo ang dakong linog. Ato na nang Ang katumanan ni Ana, ang linog sa Portugal earthquake, November 1, 1755. Apan ang bersikulo nag-ingon, Og nahimong mangit-ngit ang adlaw. Nahibaw na po na, natuma na po na, Mayo 19, 1780. Apan ang tipik sa mga bersikulo nag-ingon sa gihapon Og ang bulan nahimong mapula daw sa dugo. Nahibaw na po na, Ang gabi ika na sa kantong pangit sa adlaw sa May 19, 1780. Versikulo 13, nag-ingon, o nahitabo ang dako nga pag-uyog sa langit nga ang mga bituon daw sama sa mga bungang luyat sa kahing higirang nga giuyog. nag ang langit, hila daghana sa mga bituon nga nangatagak. Dili na ordinaryo. Langit nun ranggahom ang makahimo sa hitabo nga sama ni ana. Nga naman, igo lang ipaila sa Dios ni ana mo sa panahon sa katapusan. Now, between sa versikulo 13 si, og sa versikulo 15 na versikulo 14. Og ang versikulo 14, naghisgot ka nato nga ang langit, mga atong paniha, gilukot niyo, atong basawang pag-usap, uh, atong ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran sa kapuluan nga balhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Kung mubalik ta ngadto sa Matthew 24 sa paghisgot ni Hesus sa mga ilhanan inigbalik ni Kristo dinhi siyuta. sa niya ang maong hitabo. Dunay dakong linog, dunay pagpangatagak sa bituon ug dunay pagpangabalhin sa mga isla tungod sa linog. Kuyawan na ang sa isla. Nakaagin ang taglinog tanan. Pero apatakakita na ng linog na nangabalhin ang isla. Hilabihan kana na ang linog. Nauna sa versikulo 14. Apan igo kana na ang linog may tabo. Igo nga ang mga tao. Makuyawan. Mauna di ay na ang signal kay ni Anang Panahon na sa Matthew 24 naghisgot man sabi si Ginong Yesus. O nakita niya ang langit na nagisi gikan sa sidlakan paingon sa kasadpan. Og sa atong nakita karon sa pinadayag, nag nga ang, ang langit nagisi. Og unya ang mga tao ni anang panahon na managpaninggit. Lanawara, versikulo 15. Og ang mga hari, og mga kadakuan, mga hineral, mga dato, mga kusgan, matag-usa, ulipon, taong gawas, mitago sa langob, og sa mga pangpang -pang sa kabukiran, Og manag-ingon Ngatos kabukiran Musingit ngatos kabukiran Ng kapangpangan Tumpagi kami Og tabuni kami Gikan sa naong Sa naglingkod sa truno, Og gikan sa kapungot sa kordero kay naabot na ang dakong adlaw Sa iyang kapungot Og kinsabay arang makabangbang na ini Nibalik ang gino'o Kabahin sa ikaunom nga timbre Higala Humana ang pagngit-ngit sa adlaw Humana ang linog nga hilabihan kadako. Naay mga daghan linog karon dili na sama ni ato. Panapay umalabot ang linog nga mubalhin sa mga isla o kapuluan Muna atong gihuwat kay ang musunod ni ana ang paglukot sa langit ug paglukot sa langit mubalik ang Ginoo makita sa mga tao apan ang mga daotan nga ni ana panahon na naabtan nga buhi gisimbuluhan sa talan-aon nga muadto sa kabukiran muadto kapangpangan musud sa mga langob ug musinggit tumpagi kami di mi sa pagtanaw sa himaya ni Anang naabot kay ni na ang dakong adlaw silang kapungot kung naton tanawon ang sumpay sa Biblia samtang okay basa samtang ang mga matarong ba sa pagmaya kay naiabot na ang saad sa manluluwas ni ana din panahon na pagbalik sa Ginoo ka klase ang singgit singgit sa mga tao nga walang sa ilang buot ang ebanghelyo wala nila tagda ang maayong balita na sila kahigayunan sa diri pa sila syuta sa pagpaminaw kay daghan man ang kahigayunan nga ay mga magwawali nga muwali ni ining mga pasidaan sa mas gibuhat ni Noe sa wa pa ang lunop na amang gaming pasidahan apan wala man nila tagda na abot ang adlaw sa panimalo sa Dios pag abot sa Dios midagan silas sa kapangpangan midagan sila kabukiran midagan silas mga langob og na tumpagi kami higala ako mong sultihan inigbalik sa Ginoo duha ka klase ang singgit ang singgit sa mga wa mutagad sa Dios sa panahon nga may kahigayunan pa sa pagdawat sa kaluwasan nga magpatumpag na lang sila sa mga pangpang -pang, kay di sila kaagwanta magtanaw sa may sa Dios ug ang singgit sa mga matarong nga mabasa nato sa Isaias 25 bersikulo 9 ug ni adtong adlaw ani akaron kini maong atong Dios kita na naghulat kaniya ug siya magaluwas kanato kini maos hiwa kita managulat kaniya mga lipay kita ug magmaya diha sa iyang kaluwasan nakita ninyo duha kapundok sa mga tao ang nangandam sa ilang kaugalingon sa pagsugat sa Dios ang mga tao nga sa panahon nga miabot ang ebanghelyo sa ilang dapit ila kining gidawat o gikinabuhian nangandam sila sa pagsugat sa pagbalik ni Ginong Sos. Inigbalik si Ginoo, mabati ni mo ang ilang singgit. Ani na siya nga atong gihuwat. Mga lipay o managpaya kita sa iyang kaluwasan. Sa laing bahin, may mga tao nga sa normal pa ang kondisyon sa kalibutan. na sab sa pulong sa ibang ibanghilyo apan wala kini nila hatagi sa pagtagad kay para nila may mga butang dirisyuta syuta nga mas bililhon kay sa pagpaminaw sa minsays kaluwasan og sa pasidaan Naabot sab ang adlaw sa dihang ang Dios human sa dakong linog, human sa dakong kangitngit, human sa pagka sa buwan, human sa pagpangatagak sa bituon, sa dihang nga ang mga isla, mudagan silang atos nga kuiba, 100 ka kabatuhan o kapangpanan o musingit, lami kay di mi kaagwanta sa himaya ni Anang naabot. Duha diay ka klase ang mga tao nga maabdan serius ang nanagsinggit kay gusto silang mamatay na lang kay wa Manila nila tagda ang ebanghelyo ang nanagsinggit sa kalipay ni ana ang atong Dios nga gipaabot mao na ang ikaunom nga timre gala tan-aw nato aron maandam kita may pasidaan uh, ang manulunda nga angay usa natong madawat mao na ang narikod sa Pinadayag City bersikulo 2 ug 3 ako na nangibasa gibasa kaninyo sa milabayng semana ang maong spasidaan mao kini ayaw usa ninyo pagregmale ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang ako na ning gisgutan kaninyo sa dili pa ang dakong katalagman ining kalibutana ang mga manulunda na nga, nga nagunit sa mga hangin nga mao ang muguba sa kalibutan nga na-record sa Pinadayag Capitol City bersikulo 1. Gisinggitan sa laing manulunda ay sa ninyo buhi ang hangin. The winds of destruction, ang hangin nga mulaglag sa kalibutan ay sa ninyo na buhi hangtud! matiwas usa sa Dios ang iyang buhat sa pagwalis maayong balita o pagtimri sa katawhan sa Dios dias ilang mga agtang simbolikan hon giapo na nga pinulungan wa na magpasabot nga maghuwat usa tag manulunda nga moaris masgad nga moingon hala kamo mga taos masgad paglaray na mo kay ni anay among pina uh, pinabaga nga timri gikas langit kaya amo ning ipislit sa aron nga katimrihan mo og di mo maigo sa mga hampak di na mao ang timri sa mga agtang sa mga katauhan sa Dios mao ang ilang pagpakadawat sa ebanghelyo diha sa ilang hunahuna nga wa nay tawo nga makalaksi ni ana kay ang agtang sa tao, mao ang sentro nga nagubirno sa iyang pagkinabuhi na sa angtang ang paghimog desisyon na pun sa angtang ang pagsalikway kay ang gahum sa pagpili bunga kana sa tao nga naay utok agtang means decision sa tao ayaw sa ninyog buhi ang mga hangin sa katalagman hangtod katimrihan sa ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang maagtang ang gipasabot niya na hangton ang mga tao makabati usa sa ebanghelyo ug mupili pinagis ilang utok mo desider sa pagdawat nan makaila ang Dios kanang matawhana mao ang ako inig abot sa mga hampak dili na sila maigo anong nangitngit naman po ni mapasa pa na ni Mo Chris oh, gingon diri gikan sa uh, anyway atong basahon ang sunod nga slide kay arang-arang ni mabasa na tingali ni ni okay basa Chris tapos ni ini mubalik si Jesus nga magasakay sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata pinadayag uh, kat 14 uno, uno, buhat Ono buhat uno, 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 noy bay bay nga sonsi. Sunod. Bisandili kita makahibalo. Kanus ah, gayud mo balik si Jesus. Matiyo 24.36. Apan ang mga pasidaan, gipahibalo na kanato. Matiyo 24.33. Ang bote pasabot, why pizza? Muna gisultis Matiyo 24.36. Why pizza? Why tuig? O kabutang nahibaw ta ang hapit na nganuman kay nag-ingon ang Dios inig na naninay mga butanga ihangad ninyo ang inyo mga mata kay ang inyong kaluwasan haduol na wa nay ilhanan nga gisgutan sa Mateo 24 nga wa pa nato makita ang katumanan mismo ang ilhanan kalabot sa dakong linog ug ang mga anak nga linog nahitabo na mismo ang hilahanan kalabot sa pagngit-ngit sa adlaw na hitabo na o doon na pagay mga anak-anak ng mga eklipsi. Mismo ang pagpua sa buwan na hitabo na Mayo 19, 1780 o ang mga anak-anak na ginganlan sa pagkakaroon og blood moon. Nakakita na sa ta meteorites nga nangatagak sa makadaghan apan kausana na hitabo ang daghan yun kaayo sunod sa kapin sa upat ka oras ang November 13, 1833. Ang buti pasabot sa Matthew 24:36 ang tanang ilhanan ang tanang pasidaan, nakita na ninyo nga nangahitabo na, unsa na lay kuwang ang saad na lang nga humaniining tanang butanga mubalik ang Ginoo aron kuhaon niya ang mga iya amen Maonang atong gihuwat wa ta ok sunod simana ba bana wa ta ba ok sunod buwan bana wa ta ba ok sunod tuig bana ang uban gani gikapoy naghumuwat Apa nag-ingon si San Pedro sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 9. Ang ginoo, wala maglangay-langay sama sa paghuna-huna sa uban sa langay-langay. Apan siya nagtinguha lamang nga labing daghan kung mahimo tanan. Managpakadawat sa kaluwasan o managhinulsun. Muna iyang gihuwat mo wa pa mahonong ang wali mupuna hinungdan nga kami mintras tanto tugutan pa Dios makaya pa sa lawas makaya pa sa utok makahimo pa may pagantos mga lugar padayuno na mo nang gisulti sa Dios nganuman minsahik kines sa pasidaan nga dapat mahibawaan sa mga tao kay dili mosugot ang Dios nga mobalik lang siya diri nga ang mga tao makalitan wa mami ka anak Ginoo ako mosultihan tanan tao inigbalik sa Ginoo wa gyoy ikapamaliban nga di gyud makaingon Ginoo wa mami kaibaw ana igo la mosultihas Ginoo giskidulan baya mo duha ka semana ditos masgan wa lang gi mo naminaw hanang ang Simpre, ang buti pasabot ni ini, kalabot sa pagwalis ibanghilyo, ang sugo sa Dios ipadagat kinis tanang kanasuran, tanang pinulungan, tanang katauhan. Apan, nahibaw pong ginoo, nga dili tanan ang musanong niya. Nahibaw si anak mo nang sa Lucas 12.32, Mingon siya pagsuti, ayaw ka mo kaguol panono. Ano sa may but niya, pasabot. Nahibaw daghan ang giwalihan naamon po na nga tekstos Biblia nga nagingon daghan ang gipanagtawag apan dutay ra ang mga pinili pero nagklaro ang Dios na ako daghang karniro... wa sa sulod sa akong turil ang pangutana pasagdan ba sa Dios ang iyang karnero nga tuas o bang turil ang Biblia nagingon tawgon ko usab sila kay usarako ko ka magbalantay usaray akong panon. Kon karniro ka sa Dios, bisan asa kang karun. Bisang ka nga turil karon, bisan unsang punduka ang imong nasakupan, kung karniro gi ka sa Dios, nakaila siya nimo. Og siya nag-ingon, ang mga ako nakaila kanako og ako nakaila kanila ngano? Kay matud pa niya City, nagapatalinghog silas akong tingog og musunod sila kanako. Naibaw ang Ginoo sa kadaghan sa mga taos, sa kalibutan na hibaw sa kinsa iyang karniro kinsa may iyang karniro matod niya ang nagapatalinghog sa akong tingog munang kami nga mga magwawaliksyon di yun magsakit ang among tiyan kung naidaghang tao wag yun sa ilang buot ang wali mga pagaw na may gunalihay, wa sa ilang bula, wa, ma, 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 why, why, would we care? Ngano? mabalaka mamiana, nagisuti man sa Diyos, ang ako na ako, ug ako na nila, kay sila magapatalingog sa akong tingog. maunay ba si Hanan, nga inigabot ni Anang Adlaw sa pagpadayag, duha ka klase ang singgit, ang nagkabana, kaniya malipay ni Anang atong gihulat. Apa nang wa magkabana kaniya muduyog sa mga tao na nagans ka kabukiran o kapangpangan matos mga lamog langob ug mayon tumpagi kami di mi kaagwanta sa pagtanaw sa himaya ni anang wak namo tagda sa normal pa ang sirkomstansya namo sa yuta sa akres sayre nga duol na gayud siya gani nagatuktok sa atong kasingkasing kanindot nga pinulungan Tanawan ninyo ang ikapito katimri. Kaya ika-unom naman to katimri. Balik gino. Tanawan nato ang isuti sa ikapito katimri. So, oh, sa pag sa pag-abli sa ikapito katimri, nahitabo ang dakong kahilom sa langit. Na ay kahilom ang langit. O sa may kahilom sa langit, nag-ingon diha sa Bible nga, ang kahilom sa langit, mikabat og tunga sa takna. Na ato nabaya ng nahubad ang usa ka adlaw sa, tag, sa tagna nagsimbulog usa ka tuig kon ang usa ka adlaw nagsimbulog usa ka tuig na ay 365 ka adlaw og na ay 12 ka bulan ang 12 ka bulan na ay 30 ka adlaw ang 30 ka adlaw dunay uh, 24 ka oras ang tunga sa oras equivalent og more or less mga 15 dias. kung ato ginang tagaag computation ang kahilom sa langit sulod sa tunga sa uras nagsimbolo og mga duha ka semana hilom ang langit unsa man ang kahilom sa langit ang record sa biblia nagingon nga ang langit mahilom kaya ang atong Dios nga gamhanan nga naglingkod sa iyang trono sa gingharian sa langit. Kuyog sa iyang mga manulunda. Muna makita nimo sa pinadayag 14, mga besiklo 14, paingon sa 16. Ang atong buhi nga Diyos, kuyog sa mga manulunda, mukunsad sila nga sa yuta arun sa pagpangani, simbolo sa iyang pagkuha ni atong mga tao nga midawat kaniya ilang galabon ug dalhon sa gingharian sa mga linoas. Higala, karon mao ang tinimrihay, karon mao ang winalihay, karon mao ang panahon nga ang mga tao ilang isunod sa ilang utok ang offer sa Dios nga kaluwasan. Inigbalik sa Ginoo, dili kita makapangatarungan. Igo lang kita mudawat sa nahimong palos sa atong pagginawi sa diri patasyuta. Mauna ang mahitabo. Ang mga malipayon, mukuyog sa Dios sa gingharian sa langit. Ang mga misalikway kaniya, nagpasinggit og sila nangamatay. Uban sa hilabihan ka, maot nga kamatayon sa walay katapusan ang lahigala. Gusto gi ko makikita sa itong ginoo taod-taod na kong wali mahitungod niya. Taod-taod na po siyang nakigsulti nako sa personal nga pag-ampo. O nakigsulti po ko niya. Dili na ko gusto nga magpiyong ko samtang musulti ko niya. Gusto ko maabot ang panahon nga magtapad gimi kun mag-istorya mi. Ingon ana ang pagbalik sa si ginoo. May higayon siya para nako, may higayon siya para nimo. Gusto ka ba nga mahinagbo nimo ang atong manluluwas kung mao na imong pagbati gala mo tan aw kuno imong kamot kung gusto gi ka nga mahinagbo nimo ang atong manluluwas nga may personal di git sa mo ingon nga paghuwat sa hakay uh, ah, apay daghan dili ang buton sao na niya. Pero gisulti na niya, Apan gamhanan man po siya may panahon siya para nako, may panahon siya para nimo. Dunggo niya imong ampo, dunggo niya akong ampo. Kuntuhan na sa langit, na siya panahon nga makigsulti nato. higala? Higala, na akong gikalipay nga niining kagabion. Kining atong Dios nga milusad yun sa iyan trono. Why manulunda? Kanaghan matud pa sa obang komentarista, sa milusan si Kristo nga resyuta na ayo bang manulunda nga niingon ginoo ako lang ako lay adto ako lay mangitag pagi maluwas sa mga tao apan niingon ang ginoo dili walay laing makahimo ini ako ra ako gyoy mulusan sa yuta dili amo na man isa isalikway makas mga tao ila gani kan ingon ang ginoo mo na hinungdan nganong nilusad ko kay akong ibutang ang akong kaugalingon sa ilang luna. Mga matay ang mga tao kasi sila may nakasala, apan ako'y magpakamatay tungod sa ilang sala. Mauna hinungdan ng mulusan ko dito. Higala, tagaan itong mag-istorya. Dahil pagtapos, nining atong uh, topic karong gabi una. Bata-bata pa oras ron. Natapos tag sa'yo. May kaagil nga na isulat. O sa may tabok sa usa ka tulay. Pagtabok niya sa tulay, doon na di bulog sa baha. Nga hilabihan ka kusog. Og naabot ang bulog ni ini nganha sa overflow bridge. Naabtan siya. Og naanod siya. Samtan siya naghanggab-hanggab sa naanod siya sa baha. Misinggit siya. Tabang, tabang dito sa ubus sa suba naapoy laing tulay nga naapoy laing tao nga nagsungkod nga nitabok apan wa pa maabot ang tubig ibabaw sa tulay og kining tao nakakita nga dunay tao nga naaonod sa baha og mi gunit siya sa sungkod ngayang gidala og iya kining giatang og ingon siya di dong gunit dong dunit dong ang tao nga naanod. ...nakakita kita sa tao sa ibabaw stolay og gigunitan yang sungkod gihabwa sya sa tao pirting pasalamat sa maong batan-on og miingon sir utang nako ang akong kinabuhi kanimo ingon ang tao dong giisip manimo... nimo nga kini higayon nga naluwas ka karon gihatag ni sa Dios kanimo tambagan ko ikaw gamita ang nahibilin sa imong kinabuhi sa pagbuhat og maayo sa imong isig katawo og sa pag-alagad sa imong Dios move on ta ang istorya kining giluwas sa tao nga naanod sa suba nahimo siyang badlungon nga tao Nakalimot siya nga ang iyang kinabuhi utang niya sa Dios pinaagi ni atong tigulang nga nagsungkod nga mitunol siyang sungkod kaniya nga nagtambag kaniya kay second chance naman niya sa kinabuhi gamiton niya sa pagbuhat og maayo og alagan sa Dios apan nabugoy siya nagdaog daog siya malupigon siya maninikas siya nahimo siyang kriminal og napriso siya o sa kapanahon ni Ana, sa usa paghukom, samtang gibasa ang sintinsya nga naghisgot sa kamatayon ingon nga silot sa iyang daghang mga sala, gitutukan niya ang huwis nga naglingkod dito sa ligunanan sa maghukom. Sa pagtanaw ni Astiguang, ingon siya, pamilyar manang naunga, nakakita naman ko, Ana, og nalaba sa iyang panumduman ang hitabo ni atong panahon nga naanod siya sa suba ug nakita niya ang naong ni Anang Tawhana nga maghuhukom niya karon mao na ang nagtunol kaniya ni atong sungkod nga naluwas siya ug mihatag kaniya sa tamba gamitang nahibilin sa imong kinabuhi sa pagbuhat baayo sa imong isip katao ug pag-alagad sa imong ginoo apan wa niya tuuhi karo nakaingon siya mao man di ining nagluwas ako kaniadto ako ning sulayan karon ug misinggit siya human pagbasa sa sintensya ng life sentence sir na hinumdum pa ba kanako? tanawa ko no akong naong kay ikaw na dumduman tagyod ka ug maingon antigulang odong na hinumdum ko sa mga katuigan na hinumdum ka kasir ikaw man tong nagtunol sa sungkod sa diyang naanod ko sa suba, giluwas ko nimo kaniadto, to, luwasan na po kukaroon. Ingon ang maghukong. Anak, Wa yun ko kalimot. Kay humanta katagay sa maong tambag, gisunod na ko imong kinabuhi. Og nakita nako nga gahi kag kasing-kasing, wa nimo tumana akong tambag nagkinabuhi kang malupigon sa imong isigkatao, matikason og daghang kag krimen nga gihimo ang imong nadawat karon silot sa imong gihimo nga kayabag sa imong kinabuhi. Sir, di luwas kunimo kaniatu, puydi bang luwason pod kunimo karon? Miingon ang tigulang, anak Kani ato ako imong maloluwas. Karon ako imong maghuhukom. Higala, istorya rama. Leksyon rama yatong pupuon anang istorya ha. Apan tinaw ang leksyon. gi sa Dios ang iyang kaluwasan kanato karon. Milosad siya gikan sa langit, nagpakamatay siya alang nimo, nagpakamatay siya alang nako tumanon lang nato ang iyang kabubuton higugmao nato ising atong ising kataw magbuhat kitag maayo alagaro nato siya kaysa pagkakaron siya atong manluluwas muabot ang panahon inigbalik niya siya ato nang maghuhukom igo rang mo implementar sa silot bunga sa atong gihimo. So niining gabi on, makausap pa mo ingon ko, kinsa maninyo ang mudawat sa kaluwasan, inay nga mudawat sa kondinasyon sa pagkukong. Ang mudawat sa kaluwasan, ang mudawat sa manluluwas, inay mudawat sa sintinsyas magukong. Dagan salamat, higala.